Ulat-ulat sa guys. Kananggikan mo naglakaw bitaw. Nay pa. Dua ka pang babae ini, then laki ni isa. Ay, milik ba? Ah, sige ra. Asa man ni man? Ini Pokemon. Ah, sige. Abay lang mama. Asa man ni man? Makan niyo. Kani. Kani lang sila tulog. Kau na kodaan? Miss, nagmahal ng ang McDo, Miss? Nagmahal ng McDo? Nagmahal na kayo? Ha? Ngay pang McDo, Miss, kaya nagmahal ka sa mo agi doon nagmahal. Salamat. Pa-subscribe po Nati Barba. NUTTY Barba, Nati Barba. Thank you. Kanang gikan mo naglakaw ba niya. Gutom na kayo pag uli ni Miss inyong balay ting panihapon na wa mo'y choice. Mag-drive thru. Ano ka, thank you. Salamat. Guys, tanawan ninyong McDo guys. Nalimtan na mag-isa ka drinks guys, pero